Pasado alas 10 sa buntag kaganiha, usa-usa nang giplastar sa negosyanteng si Marie Chris Barrios ang iyang mga bouquet o gubang bulak alang sa Valentine's Day celebration karong adlaw. Makita ang ubay-ubay na sab ang namalit og bulak dinhi sa Kalinan, Davao City. Apan sumala ni Marie Chris, daghan sila og supply sa bulak dinhi sa ilang pwesto pero menos pa ang palit sa iyang mga gipangbaligyang bulak. Daghan mo gud siya bulak karon, sir. Unlike dati sa una sir, unlike last year, kusog siya kay gamay lang ang bulak. Dugang ni Marie Chris, duna sab sila mga reservation ug nagadawat sab sila og mga walk-in sanglit. Duna sila mga rider kung galing dunay mo order pinaagi sa online. Kung sa Kalinan dunay mapalit nga mga baratong bulak, tinibuok man dinusina o bouquet dinhi sa bangkiruhan ning syudad, anaa sa 700 pesos ang presyo sa rosas matag dosena, samtang kapinlibo na ang presyo sa ilang mga bouquet. Sumala ni Erlinda de la Peña, tag-iya sa Nini and Eddie's Flower Shop, nakabintaha sila karong hapon. Sanglit midaghan na ang mipalit ingon man mi order kanila og mga bouquet kung itandi ka ganiyang buntag nga menos ang palit. Dugang ni Erlinda, dako ang kalahian sa selebrasyon sa Valentine's Day karong tuiga kung itandi sa may labayng tuig ingon man ang palit silang negosyong mga bulak. Siyempre mas gwapo karon kay pan man luwag-luwag naman sa una kay maglimit man tag gawas-gawas. Dili kaayo ta mo kuan jud sa mga tao nga daghan. Mas arang-arang karon. Gawas sa walk-in, duna sab mga reservation silang Erlinda sanglit, daghan ang nagapabook kanila. Sumala sa usa ka trabahante ni Erlinda kinsa tighimo og bouquet dinhi sa ilang flower shop. Dulan usa ka gatos na nga mga bouquet ang iyang nahimo sukad kaganiyang buntag. Samtang si Archie Chavez, ubay-ubay na sab nga mga customer ang nagpahimo kaniya og bouquet. Kuan pa, 20 pa jud. 5 na 25, di man kapares sir. Usa ang suking customer na si Ryan Sugilon nga kanunay nga nagapalit ingon man nagapahimog bouquet dinhi sa bangkiruhan matag dunay okasyon, hilabi na karong Valentine's Day aron dunay mahatag sa iyang mga mahal sa kinabuhi. Hindi, para lang to sa family ko, sa akong mama, sa akong sister, akong mga ka-office mates. Kumurag gina-celebrate naman every year na sa work lang. Anagay pag single, so pero na-celebrate ka pa ng Valentine's. Dinhi sa bangkiruhan, duna sab nakapackage na. Sama na lamang ni ining bouquet nga napuno sa mga chocolate nga mapalit sa 2,500 pesos. Samtang kining nindot nga bouquet nga dunay mga nindot nga bulak mapalit sa 3,500 pesos. Dinhi sa tindahan ni Sigrid Hintapa, dunay mapalit nga mga human-sized teddy bear nga nagkantidad og 2,500 pesos ug ang gagmayng teddy bear anaa sa 200 pesos. Duna sab mga printed balloon nga mapalit sa tig 300 pesos matag usa. Samtang anaa sa 800 pesos kung customized nga mga balloon ang paliton. Apan kung nag-budget ka, duna sab mapalit nga mga binuok o din silang bulak. Ang budang nga rosas anaa sa 700 pesos matag dosena. Ang Kalinan nga rosas mapalit sa tag 400 pesos ngadto sa 500 pesos matag dosena depende sa katas-on. Samtang ang Stargazer tag 350 ang buok, Gelbera Daisy tag 700 pesos ang dosena, Sunflower tag 180 ang buok, ang Carnation nga imported anaa sa 250 pesos ang upat ka buok, samtang ang Carnation nga lokal mapalit sa 250 ang dosena. Bisan pa man mahal ang presyo sa mga bulak o mga bouquet, dagsang gihapon ang katawhan dinhi sa bangkiruhan aron mamalit, aron dunay mahatag nga bulak o bouquet sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!